Hi guys, kumusta? It's another day na naman guys no sa atong upload guys para sa drama nga Panogon, and we are now part 10. By the way, today is December 16, 2024 og Lunes karon guys no, first day of the week. So wala roy klase guys no, kay sem break man sa atong mga estudyante guys, same break. Og I'm sure ang uban dyan no, nag-celebrate na sa ilang mga Christmas party. Ilang binagay itong mga nagtrabaho guys no. Christmas party kay gimingaw ko guys among Christmas party. Kinundom ko guys among Christmas party sa una no. Sa dihang nagtrabaho pa ako guys og lechon manok sa Manila. Imagine sa 3 months na akong pagpanarbaho guys, nakadawat na ko 4,000 nga bonus. Munang makamingaw po guys no, ang magtrabaho kay kuan manggod na mo yung mga Christmas party, ilabi na kung dako-dako po nga kumpanya no ang imong gitrabahoan, makadawat yung kag bonus. Munang congrats dyan no sa mga nakagadawat na og bonuses. Congratulations! Anyway, ang inyong madunggan guys, Panogon nino and we are now part 10. Part 10 na ba ta? Yes, part 10 guys. Og nindot na ba ni siya nga drama guys, atong nasayra no, nga grabing pangita guys ni Ella kang Eric no. Og dito siya sa lasang guys no, nangita guys no. Og nakita niya si Eric sa dakong bungaw no. Og dito guys, naghihingalo na si Eric. Matud pa ni Eric guys, sa dihang gipangutana siya ni Ilan no, aduna daw nagbunal niya nga usa ka anino. So wa niya naklaro pag-ayo guys no, kung tao ba kini or nila lang sa dilim, kay anino lamang ang iya nakitaan. Siguro tungod sa kangit-ngit guro guys no, wa niya nakita ang tao. Bunang ningon siya nga usa ka anino daw ang nibunal niya. So kinsa maghagyud ning anino guys no, or anino gyud ni siya no, wala ni katauhan. Yan mauna ang matubag rato na guys no, sa padayon lang nga pagsubaybay. Ug sa pikas bahay hindi musugot si Madam guys no, nga maibog si Joel kang Ila, kay pareha daw ni silang sumusunod. Og ganong di man musugot si Madam guys unsa may kalabutan niya no sa love life ni Joel, di ba? So dominante pod kayo ni nga tiguang guys no ang ilahang Madam guys. Og natingala gyud si Joel guys kung dili man siya tugtan. Og sa pikas bahay nagsigig hilak yapon si Ila guys no. Sige siya hilak guys no, naglagot na sa papel ni Ila guys. Nagsigi lang siya hilak, sigig singgit. Gialang nga sahan ako niya. O gihagbungan kisa man pwede dili maglagot guys, di magsinggit nga. Gihagbungan madislag mga bato no ug kahoy sa babaw sa bangaw sa bangag. Usabot kay ni guys, uy asa ni sila dapit ta. So murag bangag ni siya guys no, gihagbungan sila guys og bato ug kahoy. Pero nasabtan ni Ila guys nga nagamit ra nila no ang bato guys ug kahoy, kay gihimo man niya ning kuano, gipatong-patong niya guys no og kuan gigamit niya guys para mahawas sila sa bangag. So mao na guys no, kinsa mga to naghagbong guys og bato og kahoy nganong wala may nagtingog, nitabang baga to ni Ila guys or basi ni samot to pagpasipala nila guys no. Pero nagamit lagi niya ang kahoy guys og bato, kay gihimo man to niyang stepping stone para makagawas. Og nakagawas ra gyud si Ila guys no. Og sa pikas bahin ato nadunggan nga dunay tiguang guys nga nagduda sila Ila no og Joel guys nga maghikok ni kinamogoy PC. Pero na kuan sila guys no, tingal na shock sila guys kay di man maghikok ang tiguang taon oy. Magkuha man gud to sa PC. Pero ngano man pud ni tingog dahil ang tigulang kinahanglan pa mag silang duolon no. Duolon pud kinahanglan pa mag siyang duolon sa duha para mahibaw-an nga wala siya, dili siya maghikog. Pero sa dihang pagkadungog sa babae guys no, sa tiguang og pangalan nga Faustino, na shock siya guys. Daw nahadlok siya guys, unsa man da ining katauhan ni Faustino diri sa drama guys no. Nga bisan ang tigulang nahadlok man niya. Hala ka diha.
So mauna guys no ang atong sundon ani nga part guys kung unsay hinungdan nganong nahadlok ang tiguang sa Faustino, Don Faustino no. So di na ta maglangan ato nang isunod guys ang drama again. This is Panugon Part 10. Happy listening. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ni atong sugilanon. Panugon! Yun na, agad. Nganong naglagot magagmaayo ni amahan, Lola? Unsay amahan? Kinsay gisangpit ni mo amahan? Si Don Faustino. Oh, dili. Ha? Dili. Oh. Lola, nausa ka? Amahan, maoy ka na ang gusto sa demonyo nga inyong isangpit kaniya. Ah, Oh, Oh, amahan. Direk, Mao na. Amahan ang among taho ni Don Faustino, Lola. o kinsa man mo nga may sangpit og amahan niya. ako Lola, taga-south ko. Ako taga Norte. Oh, Ako taga syudad. Og ako, ang taga-bar. Unya, unsa may kasulti nimo ana? Dili mo paryente ni Don nga wahi kasing-kasing. dili. Dili, Lola. Og misangpit mo og amahan ka niya. Oh, Oh, Palayo ka mo niya ng mansyon samtang may panahon pa. ha? Unsa? Pero nga naman, ha? Bebe, atagi ko na migbugat nga rason. Nganong mo palayo mi, ha? Dili may makapalayuan ng amahan. Kung dili pa namo madawat ang among masunod, gikan ni amahan. Lola. Unsa mag-iimong gikadlukan? Ang ako nga po, si Lorito, nagtahod usab og amahan ni Don Faustino. Unsa? Unsa? Uy, Pero, unsa may iyang naani, wa siya'y nasunod. Hinoon, gidahog-daog siya. Kanunay pasakitan, kanunay samaran. oh, unsa? Bangis ang mga tao nga naaan ng maong mansyon. Samaran nila si Loreto? Mga demonyo, mga tao ng mansyon. Busa, pamahawa mo diyan tanan, samtang may panahon pa. Luwasa ang inyong kinabuhi. Luwasa ang inyong mga kinabuhi. Uy, Lola! Hala, may gamay naman yung tingali tong tiguang nga, uy. Dita eh. Dali na mo eh. Pangitaon na to ang singsing. Ar makuha na to atong masunod ni amahan. Ew! Ew! Dili na ko, uy. Nadaot at yun akong kuko sa pagsigig kakaning lapok. Ew! Malimpyuhan pa ng kuko ni mo, Wilma. Ang importante nga makita na nato ang singsing. Oh. Eric, maaya tingali nga mapahaway na lang ka. Dali, hawas na lang din Ayo. Kinala mo tabang ko sa papangita singsing. Ay. Oh. Uy. Unsa man ning gahi ah? Unsa ning gahi nga birahon? Kaya uy. Uy, dali mo. Tabangan na itong si Joel sa iyang nagunitan. Unsa man eh? Dali. Gahi kay birahon. Dili. Unsa man na, Joel? Ambot lang. Gahi man kay ni. Dali mo bi. Sige. Tabangin ko bira ninyo ini bi. Kani. Kani. Nagunitan ninyo? Mura maning... Oh, okay, bunlot. Please! Oh, Malita. malita. Dali. Ato ning guyuron pa yung saplin. Nakuha na may tagod. Unsa man kay suda na na? Ato na bihan. Ayaw, anak. Nga naman. Nga naman nila ha? Ato nang hugasan ang maong malata. Okay, sige. Magkandos ko tubig sa lake. Diara mo. Unsa man kay sud ano malita? Nakuha sa anak god. Ug bugat pagid kaayo. Joel, dalian ang tubig. Ay, kali, saray. Awa. Ah. Padaplin mo.
Kaya kung bubuan ng malita ining, usa ka balding tubig. Tap. Ah! Sige ba? Bubuoy pa dapita. O na. Nanimpiwhanis lapok ang iba pa. Mahalong ganing malita, ha? Dalawa ang brand. Hala, si Luis man di ay ni. Ha? Kamahal na ba ang malita ha? Mga dato man kayo maka-afford ana. Mo ba? Sige, ato nang ablihan. Aron, mahibaw na to si soda na. Di ablihan na to. Sa kay soda ni sa? Ayaw na niyo kablihi. Madam Lily? Og nganong di man kamusugot nga ablihan ning maong malita, Madam Lily. Tungod kay dili na inyo. Gilabay na ni diha sa linaw. Og kay kami man ang nakakita, maong amo na ni. Tinuod na. Amo na gyud na. Kinahanglan maablihan na. Kay basilog na adya sa sud sa malata ang singsing. Dili lagi mahimo. Unya na mahimong ablihan kung musugot si Don Faustino. Usa? Unsa? Pero unsa mo ni paghatag pagtugot namo nga tuam to sa ospital? Bitaw, nagluya man gani to siya. Og dili na mahimong magpaabot ni niya nga mobalik din he. Bubalik na siya. Unsa? Misugot na ang doktor nga iuli si Don Faustino sa kondisyon na magdasiyas ta ng kahimanan nga yung kinahanglan din sa mansyon. Ha? Ha? Sige, iwasan na ninyo pagtangtong sa lapok anang maong balita. Kung ibutang na dito sa wanan, tupad sa urna. Anak ka diya. Sus. Kayo na yung ablihan ang malitaha oy. Tumano na lang nato kung si Mando ni Madam Lily. Gusto si Ella. Dili lang tabagdali. Kaya basi masuko pa na to si amahan. Bayo kay nabutang na ninyo ang malita tapad sa urna. Daghan naman may problema ini madam eh. Uy, ayaw problemaha ang mga butang nga dili nimo kontrolado, Joel. Kay makalapas ka anas balaod. Oh, good. Mubalik ko karon sa ospital. Aron pagsusi kung nahimo na bang iuli si Don Faustino dinhi. Magpaabot mi si mo pagbalik, Madam. Ayaw gid ninyo pangahasip pag-ablian ng mga malita. Dili man sa na mo maabli. Kay naamay gamay kandado. Magkinahalan pa mamiyawi ana. Bisa na. Tigali mo kahunahon na mas pag-atsa ng mga malita. Oh, mao gid may tabo madam kung musugot si mahan nga ablihan na mo ng mga malita. Sige, wala ka na ko. Sige. Huwag ka man ay bahala sa inyong kagalingon din. Sige madam. To ana sa gawas si madam. Oh. Ato na ning ablihan ng malita. Ayaw. Oh, Ano mo babag man kaila? Imo na malita? Mahimo ba? Tumano na lang natong pahimangno ni Madam Lily. Paabuto nato nga mo pauli na sa amahan. Pero masakiton siya. Luya na siya sa tanaw. mao na. Og hapit na to siya mamatay. O kung mamatay na siya, ato nanintanan niyang katigayunan. Ato ning ibaligya. Og atong bahin-bahinon. Correct. Ayaw ka mo pagunahon na ana. Pangitao na tong singsing. Naarya sa ilawom sa malita ang singsing. Ha? Maunay duda ni mo, Joel? Yes, wanay lain. Busa, ato na ng ablihan. Ayaw lagi. Ilang ano mo babag man ka? Mas maayo na mo sunutas na ng gusto ni amahan. Pero, demonyo siya batod pa sa tiguang, dili ba? Mga dili ta makasalig niya. Nakabuti gyud mo sa gisulti sa tiguang. Demonyo si amahan. Busa, angay na lang tang na magduha-duha sa iyang motibo sa pagpatawag niya nato dinhi. Hosto si Wilma. Angay lang nga daliun nato ang atong tuyo din eh. Mao nga sige na, uy. Ablihan na nato ang malita. Ayaw lagi! Eric, nasuko ka? Anong magsupak-supak man gigas sa akong plano, Eric? Ha? Wa ka pa'y katungod nga magbuot ining mansyon. Gawas pa! Dili sa ikaw ang tag-iya sa malita. Hoy, ako'y nakakita sa malita! Busa, ako ang tag-iyahin eh. Busa, kung muingon ko nga ako ning ablihan, karon dayon. Ako ning ablihan. Nakaw, Wilma. Pagkuwagot silyo sa kusina. Oh, Joel. Joel, unsa ba? Paabuto na lang nato ang hukom ni amahan. Tuan naman si Madam. Di lagi nakasaligan sa madam. Busa ka mo ba? Uyon na lang mo ha sa akong mga plano. Dili, Joel. Makigkamatay ka tungod anang maong malita, Eric. Dili ang malita ang gidipinsahan ko. Ang balaod ni amahan ang akong gidipinsahan. Sumasa kong nahinumduman nga ang balaod ni Amahan. Maulang ang pagdili na kong ablihan ka ng urna sa sana.
Maura na. O kay gilabay man yung maong malita. Nagpasabot na. Nga wa na nay tag-iya. O kusbon ko ha. Kay ako man ang nakakita. Ako yung magbuot kung unsaon ko rin. Joel! Diyan ako, Chilio. Bibi. Eric. Dili. Ya! Nagpasabot na. Nga wa na nay tag-iya. O kusbon ko ha. Kay ako man ang nakakita. Ako yung magbuot kung unsaon ko rin. Joel! Diyan ako, Chilio. Bibi. Eric. Dili. Ya! Dili! Oh. Sige! Gumdabamig si Eric, Joel! Ila? Muuyon gid ka sa tanang una-una ng Eric. Aw, yun yun na sila kay uyab naman na sila. Hilo mo, Wilma! Joel, husto si Eric siyang huna-huna. Tumanong ta ang gusto ni Madam. Huwato na to si Amahan nga muhukom kung ablihan ba namang maleta o dili ba? Gilabay na lagi na. Sa imong una. Kinsa man ka naglabay ana? Ang tag-iya ba? Dili basurahan ang inaw. Pero dito na ko makuha ang importanteng butang ni Amahan. Una ang manikin nga yung gipahimo sama sa itsura ni Arabella. Arabila? Arabella? Oh, Arabella. Sekreto na ni Amahan nga gusto niya nga akong taguan gikan ninyo. Oh. Apan tungod na mong maleta. Nakauna-una ko. Nga kinahanglan mahibaw sab mo nga wa na ilabay ng mga butangas sa linaw ni Arabella. O ni Amahan. Tungod kay kanang maleta, mahalon ka na. Oh. Ang relo ngay mo nakitaan, Wilma. Relo sa babae nga mahalon. O ang manikin. Personalized nga pagkahimo sigon sa order ni Amahan. O nya karon, muingon mo nga kamo ang tag-iyas mga butang nga inyo nakitaan. Busa. Paaboto na to ang hukom ni Amahan. Panuway! Hoy, Joel! Asa man ka? Joel! Joel! Salamat ka nang lakaw na sila. Salamat sa pagtabang na ko, Ella. Wa sa hustong paghukom si Joel ug Wilma. Gusto sila magdali. Pero husto ka sa imong gisulti. Ang hain na to. Nga wa ilabay kining mong maleta sa tag-iya. Laing tao ang naglabay ini sa linaw. Kumusta na si Don Faustino, Doktor? Nahinalok siya. Dokon sa man. Bahin na yun ba ang pagpauli niya sa bahay? Pwede na. Pero may pirmahanan lang siya ang mga dokumento sa dili pa siya marilis. Salamat. Madam Lily, mangutan ako. Unsa man na, Dok? Kung sa may nagkapaikag ni Don Faustino aron mo pauli sa mansyon. Si Don Faustino na makasulti mo siyang rason, Doktor. Igo ra ko nag-atiman niya. Bahin mo ba siya may istorya kung mamata na siya? Pwede. Pahibawa ang nurses station kung nakamata na si Don Faustino. Aron mapahibaw sa blind ko nila. Pitay, kalagkot kining Eric na. Kontrabida ginisa sa akong mga plano na. Sige, paso-paso diya, uy. Oh, Inom una ining bino. ini, lami ni. Di may ini mo ha. Wa may sudang gamayng bar din sa mansyon. Nangukay ko sa bar. Gitaguan na sa ilawang kaayo. Wow! Yun na. Wa na ka nervyos ha? Mawa na ang ako nervyos kung makainom ko. Oh. Imo dahil ng gitagawaan ha? Napay duha ka botilya sa akong kwarto. Sa kwarto ni Ella. Abi ni mo. Naginaminam lagi kong may bawa kung unsay sod sa malita. Unsa ka, ano? Kung tao ang sud ni Anang Maleta. Oh! Unsa? Unsay tao? Kakuyagod ni mong imagination, Wilma. Ngano di ay? Imposible di ay ang akong huna-huna, Joel.
Kapila na ko makakita sa news nga dunay dakong malita nga nakitaan, unya dunay sud nga patayng lawas sa tao. Hala, tuod no? Oh, unsa na? Di ba? Posible nga husto ko. Pero, imposible ka na, imposible na. Ngano'y posible man. Kung doon ay suod nga patayong lawas ka ng malita, manimaho man na. O di ba, doon na yung mga mananap nga musud, ana. Ba, sige putos og maayo. Aron dili mahungaw. Sa kadakuan ng maong malita, posible nga masud ang usa ka lawas sa tao diya. Labi na kung gamayon. Ha? Oh, stoy, asa naman sad ka? Mamaya man lang ka diya, uy, wa pananghid. Oh, Eric. Ngano nahilo man ka nga, nagtutok na maleta. Naunahon na ako ba? Ang tag-iya na mong malita. Ha? Gusto nyo ka? Tungod sa kamahalon ng mong malita, imposible nga ilabay na sa tag-iya. Maugay ni. Mo na naglibo ko. Bida niya eh. Inyag yun ang gigwardyahan ng malita, no? Tungod kay dili ka kakupisahan, Joel. Oh, Nahibaw mi nga matimanon kasi mong gusto. ikaw ba? Ikaw, ha? Ayaw lang nagablihe ang malita. Wa na ko yun ang ablihan na. Gusto lang na ako ning simuton. Si Simuton. Para unsa mo man. Hilom ragod Eric, sabaan mo. Nagsimot ko dire. Joel, naon sa man ka, uy? Lano mo ramang kag-iroy nga nagsigig simot ang malita. Hilom di Wilmy, sabaan mo ipasagdi ko. Gusto lang akong susiyon kung gusto baka sa imong pagduda sa sud ini malita. Kay nga no. O sumdi mo pagduda, Wilma. Nagduda ko, Ella. Nga patayng lawas sa tao ang sud ni alanda kong malita. Nakasiguro ko nga dili patayng lawas sa tao ang suda ng malita ha. Kay wa na manimahong patay. Wilma, bahaw ra siyang lapok koy. Buti pasabot. Dili tao ang suda na. Pirma na lang gid ni Don Faustino ang gipaabot ug ang kompletong kagamitan medikal para niya wala lagi kuwang. Ang bayad, Nagka-isyu na si Don Faustino ug cheque alang sa tanan niyang gustong hitabo, madam. Kinahanglan nga ma-install daan ang iyang mga kahimanan para emergency. Ug makahire na kamog nurse nga moatiman niya. Pero may i-recommendar kong nurse usa ka lalaki. ikaw na'y bahala sa nurse nga mong pilion, Dok. Okay. Ako siyang tawagan. O available ba siya nga magstay in sa mansyon? Pero unahon nato ang pag-install o kagamitan para ni Don Faustino sa iyang kwarto, Madam Lily. Tawag ako kung kanus-an ninyo mapahilo na ang tanang kahimanan siyang kwarto aron makapauli na siya. Eric, anhi ka matug sa sala? Oh, Nga naman. bantayan kong urna ug ang malita. Nagduda gyud ay ka nga ablihan gyud nila ni Joel ug Wilma. Oh, Kun mao. Kitang duhang mo bantayan ang urna ug malata. Magkuha lang ko gahabol sa akong kwarto.
kamingaw na sa palibot. Mulag, dili gid ko makapuyo ining maong mansyon nga ako lang. Magdali ko haghabol aron. Oh. Ha? Ikaw? Oh, ako. Ako'y nagluto. Bisan og buangon kog utok no, pero may kong mangluto eh. Dali na. Mamahaw ta. Oh, Oh, si Wilma! si Wilma! Naunsa ba ka si Wilma? Wilma! Usa man usaba. Eric! Si Wilma misinggit! Joel! Joel! Tabang! Ang rilo nga nakuha na ko sa lake. Tanawa sa lamesa. Ha? Ah! Dili! Wilma? Naunsa man ang relo? Dihasi na ta sa panuway! Animal! Eric, giguba ang relo nga nakuha ni Wilma's Lake. Gidukdok mo maayo. Tao lang makahimo sa pagdukdok ka namang rilo. Nasuko siya na ako. Oh, Wilma! Kasi nasuko ni mo, Wilma. Ha? Sulti! Ang anino, nasuko siya. Nga ako nagyangko na ang relo. Nasuko siya. Wilma. Ayaw paghunahuna sa nino. Tinuod na ako kay Solte. Nasuko na sabsihan ako, Ella. Og nahadlo ko. Basi ko na sad ko niya pag-usap. Wilma, gusto na. Ayaw kahadlok. Kung kinsa man siya, dili siya makahilabot ni mo basta maghiusa lang ta. Kaniyot me? Hoy! Kung kinsa magang demonyoha ka, pakita na ko! Ayaw pagtago na ngit-ngit, naunsa maga! Manghadlok magkagbabae! Ako'y suwayang kidnap eh! Pitik yun ka! Joel! Joel ay pagsinggit niya sa may bintana. Pasagdi ko'y! Agiton ko ni panuway! Adlukon mo ta kanino! Pakita na ko! Sumpag kayo ta! Gusto siya nga mamahawa ta dinhi. Oh, Eric! Eric, Ang nitabo ni Wilma, ang nitabo nako, ang iyang pagpanghadlok ni Moela. Usa ni kawarning. Warning! Warning. Oh, gusto siya nga mamahawa ta niining mansyon. Unsa? Oh, uy! May miyamot! Sa sala na tapuka ang tanang kagamitan. Madam! Madam Lily! Madam, Unsa man ilang gipang diskarga? Mga kagamitan ka na ni Don Faustino. Life support niya, pauli niya din sa mansyon. himuan ninyo siya hospital din ni Madam. Ang iyang kwarto lang ang butangan og aparatos para siyang maayong paghinhawa. mupauli na sa amahan? Mapauli na siya. Dili sa gustong adto siya mamatay sa ospital. Mamiligro siya kung mapauli siya dinhi, madam. Pero nakasulti ka man na, Eric. Tungod kay, Mas maayo noon nga mo pauloy na samahan. Pero mablihan na ng malitas sa sala. Oh, maayo kay wa ginyo hilabteng maong malita. Amo kang gipaabot, madam. Pugni lang una ang inyong kahinam sa tanang butang nga gusto ninyong mahitabo ha. Paabutan ninyo ang desisyon ni Don Faustino. madam, kinsa man ang may kopya sa tanang yawi sa tanang kwarto nining mansyon. Eric? Ano nagsusi ka man sa anak, ha? Tungod kay dunay klaro kaayo nga dunay laing tao nga nagunit sa mga yawi. Ug yano kayong makasuod sa among kwarto dinhi. Ako ug si Don Faustino lang ang mayawi sa tanang kwarto gawas sa kwarto nga giguba ni mo, Joey. Wa ba ka mo pauli diri gabi, madam? Nga ba, Eric? Nagduda kang mipauli ko din, eh? Oh, madam. Husto ka. Nagduda ko nga may pauli ka din gabi, madam. Samtang nga tuog ni. O gigubwa mo ang relo nga nakita ni Wilma sa linaw. Hoy, Eric!
Nga na bang manggidudahon ka naman kayo, ha? Nangutan na lang siya, madam. Tungod kay may misod sa kwarto ni Wilma, bisan laki ni. Unya, gidokdok pagid ang relo nga nakuha niya gikan sa Wa ilaw. ko mo pa uli din he. Dito ra ko sa ospital mo tog. Nangayabag na mo? Ako man inyong dudahan kung mamahitabo ninyo. Una, nagduda mong ako'y nagsulob sa itong nga room. Karon ako sa dudahan ninyong mihilom og sud sa kwarto ni Wilma aron lang gubon ang relo. Unsa mo ko na ako makuha na? Hadlokon mi. Unsa? Gusto ka nga mamahawa na mi dinhi. Aron ikaw ang mabinlan sa tanang katigayunan ni amahan. Hilom! Kisagpa ko nimo. Unsa mga tiguha nga ka? Ha? Wilma, ayaw. Wilma. Ngano masuko man ka, madam? Dakong posibilidad nga magtinguhasab ka sa katigayunan ni Don Faustino, dili ba? Tungod kay ikaw nagatiman niya sukad pa sa una. Og dili ka makatugot nga kami nga kalit lang mitungad dinhi ang mabahinan sa katigayunan niya man. Nangigi ka! Maong gihadlok mi nimo. Hilom, punyeta! Wa ko magiging ninyo! Kunuwa ka mangigi na mo. Sultihin mis mga nahitabo ining mansyon og sa unang mga tao nga nagpuyo ining baya. Ela, Batanon ka pa nga miabot din himatod mo. Og maong suhito ka sa mga tao nga nagpuyo dinhi. Og kun unsa ang hitabo nila. Hilom! Si Don Faustino lang ang may katulungan nga mo asoy sa sugilaw nun ining mga mansyon. May ba ka, madam. Mahimo ka musulti sa imo lang nga hibawan. Sulti na madam, aron mahusay ta. Og angkon na lang nga ikaw ang nagmaniubra sa tanang pagpanghadlok namo. Ug may gisuhulan ka, nga mo'y mukidnap ni Wilma. Og sunod nga gikidnap ako si Eric. Gihagbong sa gahong. Wa ko'y gisuhulan! Ug wa ko'y kalabutan sa mga nangitabo ninyo din eh! Oh, Kung kinsa man ang aninong inyong nakita, kinahanglan pangitao ninyo siya. oh, Dili siya ang anino. ni Uyo na sagas sa iyang pamahayag. Ha? Diya siya sa tapok sa dihang nakita ko ang anino sa bintana. Mao nga kasigurado ko. Dili si Madam Lily ang anino. Pero kinsa man ta Daisy ha? Og gano iya matang hadlokon. Oh, sige. Anha na diya sa kilid sa kama ni Don Faustino ang aparatos para sa oxygen. Pakalakaw na mo. Anong di makaya la? Madam, Nahibaw ko. Nahibaw kay kung ako inyong gidudahan sa inyong mga gikahadlukan. sorry madam. Pero tuhuoy ko. Wa ko'y kalibutan sa inyong gipanulti. Dili ako ang anino. Nitoo ko nimo madam. Nahibawswag ko nga stress kas na hitabo ni amahan. Og nabugatan kas imong obligasyon ining mansyon. Og nahibaw ko nga dili ka makahimos pagbiya ni amahan. Tungod sa rason nga ikaw lang ang nahibaw. Og dako ang akong respeto nimo, Madam Lily. Unsa mo gituyo nimo nga misod ka man dinhi sa kwarto ni Don Faustino? Gusto ko mahibaw ko na unsa ang tinuod nga pagkatao ni Don Faustino, Madam Lily. Ela, Matod mo. Batanon ka pa nga nagsugod og trabaho dinhi sa mansyon. Busa, madam. Sultihi ko. Kung unsay sugilanon sa kinabuhi ni amahan. And ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode guys sa drama nga Panogon, and again that is part 10. I hope nga nalingaw mo guys no. But wala pa ko kapamati guys sa kuano.
Wala ko kadungog guys sa kuan. Sa last part. Sa atong nabiyaan guys no, kinsag atong tiguwang guys no nga Faustino nga gikahadlokan man sa babae guys nga abi nilag maghikog. Unsa may role ga niya ani sa drama guys no. Og for sure nakailat tong tiguwang guys no kang Don Faustino. Kay pagkadungog niya sa pangalan nga Faustino, nahadlok man kini. And sa nagdusbaybay pala sa drama no nga ang yawa nga gustong maanghel, na upload na nato guys ang part 11. I hope nga inyo po nang supportaran nga drama guys no, kay nakita na ko no nga gamay ang views ani guys. I hope nga inyo po ning subaybayan guys, kay nindot ni siya nga drama no, kay napreso rabat ni sila Lorenzo og Toribio guys. Napreso siya og tungod sa power no ni Toribio guys, nakagawa siya kay iya manggi gibawg no ang rihas guys. Asa mga ang mga polis no nganong wala man sila kasayod guys. So ayan guys no, na-upload na nato ang part 11. I hope ninyo nang paminawon. Og sa drama pod nga sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Oh, minus pod siya views guys no. Nindot ra ba ni siya nga istorya oy? About ra ba ni sa mga magbabarkada sa college guys no nga nakadaog og kuan sa ilang patimpalak sa eskwelahan nga daw mga hambugero og hambugera. Hambugero og hambugera. Unsa gay kapalaran nilang nagpaabot ani guys no sa ilang pagkahambugero. Munang gitaytuluan siya og sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Para sa daghan pang komentaryo, magbasa magtan-aw ta guys no og rated Corina kay human naman ta sa KMJS ganina no. Itong tan-awon guys kung unsa ang ilang bag-ong upload karon. Wow, road to 1 million subscribers na pala no ang rated Corina guys. 998,000 subscribers ug aduna na sila 150 million views. Can you imagine guys, kini nga views no, 150 million views pwede ra ni kuhaon ni Mr. Beast sa usa lang ka video. Yes, ug na form ang rated Corina no since 2019 pa. So 5 years na sila guys no, og nakagather sila og 150 million views. Pero ka Mr. Beast guys atong tan-awon bi kung unsa ang iyang latest video. Imagine guys, in one video alone, last 2 weeks ago lang, naka-reach na siya og 153 million views in just 2 weeks sa one video alone. Grabe po na si Mr. Beast guys. 336 million views. 336 million subscribers. Og siya na ang pinaka number 1 guys nung YouTuber sa tibuok planeta. 66 billion views overall. Grabe. Og ato pang i-search guys bi kung unsa ang iyang pinakadaghang views no sa iyang mga last uploads. Diri sa kuan guys of 50 YouTubers fight for $1 million, aduna na 294 million. Grabe. In one video alone na ha. Diri pinakadaghang views niya guys. Pag scroll na ko, nabot na siya 315 million views no. Sa iyang surviving 100 days trap win 500,000. 11 months ago. Napag yun. $10,000 every day you survive in a grocery store. 342 million views. Di basta-basta guys si Mr. Beast. May mupildi pagha ni Mr. Beast guys. Wala na. Si PewDiePie nga iyang karibal nipilit guys sa iyang 108 million subscribers. O gani itong niaging tuig lang guys no, or last 2 years nagnilumbaay sila kung kinsa ang YouTuber nga pinakaunang makaabot og 100 million subscribers, di ba? Pero naguna si PewDiePie ni ato guys na siya ang nakadaog no.
Pero karon grabing pag-boom ni Mr. Beast. 336 million. Bisag na lang tayo 1 million subscribers guys, no? Grabe. Achievement na yun nato na. Munang mangandoy na lang tanin, mangangarap na lang tanin ng gising. Or na nanaginip ng gising.